Gitawag ni Senador Rodante Marcoleta si Orly Guteza isip Pinaka-Katuohang credible katuohang nga testigo nga napagawas sa Senate Blue Ribbon Committee. Inisubay sa iyang nahimong speech rally for transparency sa Iglesia ni Cristo kon INC kagahapon, November 16, 2025, adlaw nga Domingo sa kauluhan. Diin gipunto niya si Guteza lamang ang nakapamatuod sa koneksyon ni Zaldico o kanhi House Speaker Martin Romualdez. Ugang pa niya nga nangahadlok ang tanang nalambigit sa maong flood control scam, sanggit giingong tinuod ang gipangsaysay ni Guteza. Gani matud pa ni Senador Marcoleta nga aron matabangan, mababagan ug mapugnan ang partisipasyon ni Guteza, gibalikan ug gikwestiyon nilang notaryo sa maong testigo ug gitawag kining peke. Ato paminawon at tipik sa pamayag ni Senator Marcoleta. Natakot silang lahat sapagkat totoo ang sinasabi ni Orly Guteza. Ano po ang ginawa nila? Ang pinagtuunan po nila ay hindi umano na peking notaryo. Yun po ang kanilang ginagamit na dahilan para ilihis. Para sa ganon makaiwas sa tunoy na tinutumbok ng kanyang mga testimony. Ganito po ang ginagawa nila para sa ganon ay sagkaan ang transparency. Kahinumduman nga nahimong surprise witness si Guteza sa Senate Blue Ribbon Committee, dihanga si Senador Marcoleta pa ang chairman sa maong committee.